Samtang gikalisang sa mga residente, human dunay dakong sawa nga napalgan sa abandonadong banyo sa usa ka boarding house sa General Santos City. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Gilayong nagpatabang sa mga personahe sa Peace and Order Committee sa Barangay Dadyanga South, General Santos City ang mga boarder sa usa ka boarding house sulod sa usa ka compound sa Niyog Street sa maong barangay. Kini human masiplatan ang usa ka dakong sawa nga anaa sa atop sa usa ka abandonadong banyo sa maong lugar pasado alas 9 Huwebes sa gabi. Sumala sa barangay Tanod kinsa usa sa mitabang og dakop na matikdan matud pa sa usa ka boarder nga dunay saba sa atop sa maong banyo. Ingon sa border na tingala na sila sige daw lihok ang sin murag ginadukdok ba ginabira dali-dali na sila tawag og procurement mo to nagtawag po sila diri sa muaw katong sa amis kagawad sa Peace and Order. Apan tungod sa gidak-o niini nagpatabang na ang mga personahe sa barangay ngadto sa Bureau of Fire Protection aron madakpan ang maong bitin. Maayo na lang kay sulod matud pa sa 30 minutos nadakpan ra ang maong bitin. Gilayon kining gikustodiya sa maong barangay. Gibana-bana ang mutimbang kini sa 10 hangtod 12 kilos. Anasab sa 2 ka metros ang gitas-on ini. Sumala pa nga ang maong sawa gituho ang nakabuhi. Ingon man ko nila sir nga naa daw nagbuhi dito sa Picas building. Tulo na kabuok daw na nakabuhi. Ingon po tong dito po katong trabante po nila dito. Magkakaroon wala pa mi kabalon sa ikuan na to kay kung naana po dito amo na pang kresyoni dakpo na po. Hinuon walay naangol sa insidente ug wala sab na samdan ang maong bitin. Nakatakdak kining i-turnover sa DENR alang sa saktong disposisyon. Tambag sa DENR nga kung dunay mapalgang susamang mananap, dili kini pasakitan ug i-report gilayon sa otoridad. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.